Bisan og bugnaw ang palibot atol sa kadlawon, wala kiniig sapayan sa mga Katoliko nga nang mata og sayo aron makatunga sa unang adlaw sa Misa de Gallo karong Martes, Disyembre 16. Usa na niini si Nanay Nelly nga giubanan sa iyang anak. Nindot ang dyan na magkuhaan natin kag misa. Pero merong misa sa kuhaan sa Christmas. Birthday sa akong anak, magsimba man may birthday. First. Unsay wish nato ron? Mayo na miglawas. May lawas, onya. May silang trabaho. Wala pa misidlak ang haring adlaw, apan sadya na ang pamati dinhi sa Cebu Metropolitan Cathedral. Nakapabibo sab ang pagpakita sa Three Kings, luwan sa mga hinimo nga camels gawa sa simbahan. Napuno ang nagkalaing-laing mga simbahan sa Sugbo, sama na lang dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño ug sa Cebu Metropolitan Cathedral. Diin gipanguluhan ni Reverend Monsignor Vincent Ray Penagunda ang Santos nga Misa. Atol siyang wali, iyang gipahinumduman ang mga manimbahay nga kasamtang nga gisaulog karon sa Archdiocese of Cebu ang Synodal Journey paingon sa Centennial Jubilee karong tuig 2034. Usa kini ka 9-year pilgrimage nga dunay managlahing tema matag tuig. Karong 2026, Listening Church ang mensahe sa simbahan aron mahatagan og dugang pagtagad ang pagpaminaw sa tingog sa katawhan. Listening Church. Hearing God's voice and the cry of God's people. Dili kita makakabot og hiniusang pananaw kung wala ang pagpaminaw. Gani, aron mas mapaduol sa mga nanginahanglan, gipili ni Archbishop Alberto Abet Uy nga sa mga magmisa de Gallo sa mga simbahan nga naapektuhan sa kusog nga linog niadtong Setyembre 30 sa Northern Cebu. Sa unang adlaw sa San Isidro Labrador Parish sa lungsod sa Tabugon, kini nagmisa nga sundan sa St. Peter Parish sa Bantayan ugmang adlaw. Samtang gawa sa misa, gibenditahan sab ang mga manimbahay sa Cebu Metropolitan Cathedral o gipasiga ang ilang mga candles of hope at tubangan sa altar. Dakong kalipay ang nabati sa mga nakatambong sa unang adlaw sa Misa de Gallo ug matud pa, paninguhaan nila nga makumpleto gyud ang siyam ka adlaw alang sa pagsugat sa Pasko karong tuiga. Kumpletohon jud na nako siya kay namago ko'y giwis nako nga para sa akong kagalingon ra gyud. Tuan tigana kong may panglawas sa Ginoo nga akong trabaho, successful sa akong trabaho sa salon. So mao gyud akong gipangayo sa Ginoo nga tigaan sa kunyang taas nga kinabuhi. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.